ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka kinaiya sa tao nga makatilaw og presensya sa Ginoo. Unsa may mahitabo, iya gid nang ipaambit dayon ngadto sa uban. Dili gid nato matipigan, dili pwedeng tipigan sa atong kaugalingon ang Ginoo. Sige, lingiay mong tupad na taod-taod naman yung kang nagpaabot kay wa din mo sugod ang misa. Nana kay Ginoo diha. Sige na, ing na ba? Ing na kay Ginoo. Ngano man mo mulingi? Kay sama ni Maria pagkasinati gid niya nga ang Ginoo ni sud na niya naa na siyang kasing-kasing ni baktas siyang porting layua aron pagpaambit niini ngadto sa iyang igagaw nga si Isabel. Nya si Isabel sad naa say Ginoo diha niya kay napuno man siya sa Espiritu Santo, gipaambit sad niya ngadto ni Maria ang maong kalipay. Iya sang gidaig og maayo si Maria. Kaning atong maghimaya ka Maria, ang mga wording sana gitudlo na sa Espiritu Santo ngadto kang Isabel. Mo nang niingon siya diri, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ipambit ba? Muna din sa atong kinabuhi nga mga magtotoo, kanus aman ta mag-inambitay as community. Kanus aman. Wa mo kibaw? Ang pinaka number 1 og di gyud nato pwedeng untang kanibang palabyon kada semana kini gyung santos nga misa. Dinhi ta dapita mag-abot, nindot unta nga ang mag-abot sa misa pulos nakasinati o Ginoo didto sa tagsa-tagsa kapanimalay. Una, importante kaayo nga manganhis misa na ay Ginoo. Nga naman, di na ta mahadlok mo paduol sa Ginoo. Karon may man ron kay misa di Galyo daghan kayong tao mag-ilog man tang itag lingkuranan, mapuno gyud tanang lingkuranan, pero kasagaran nato ug wa lang gyud na mga asirits wa nang uban adto gyud layo. Di gyud mo paduol ba? Ngano man, klaro kayo nga wa magdag Ginoo sa ilang kasing-kasing kay magdag Ginoo mo paduol gyud na siya ngadto siyang isig ka tawo, dili mo palayo. Nya asa man ang Eucharistia diha sa tagsa-tagsa kapanimalay, naa sa inyong common meal. Kana bang ang managsuon ang ginikanan og mga anak magkadungan gyud kaon labing minus kausa diha sa inyong panimalay. Kinsa dinhi ang regular gyud nga magdungag pangaon nya way dang cellphone, way TV, wa tanan panahon sa pangaon nya mag-istorya gyud taas ang kamot. Tulo ka kamot ang akong nakita. Kaluoy sa pamilyang di na magdungag kaon. Mao na ang resulta, dili na magkaabot ang atong mga pangandoy, di na magkaabot ang atong mga kalipay. Ang kalipay sa anak, tuas cellphone, ang kalipay sa ginikanan, tuas pagpangitag kwarta, ang kalipay sa bana, tuas manok, ang kalipay sa asawa, tuas kiskis kilay, pakulor diri, ang kalipay sa usa, tiktok, ang kalipay sa usa, games. Sagunsa na lang, wa na mag-abot ang atong kalipay, di na mag-abot ang atong mga kasing-kasing. Muna dinhi sa Eucharistia, gibansay tas Ginoo, pasalamat ta nga iya tang gibansay. Ug unsa may gibansay aron mag-abot ang tanan, usaray atong pagkaon.
Kay kining Eucharistia usa man ni ka bangkete, usa ka pagpangaon, usaray atong pagkaon, usara ka klase, lawas ug dugo ni Kristo. Matud pa sa unang pagbasa, kamong mga taga-Israel, singgit mos kalipay, liguna ang inyong mga tuhod, kay anaa na sa inyong taliwala ang Ginoo. Gustos Ginoo mga igsoon mangaon gyud ta panahos misa. Kinsa may angayan nga mukaon panahos misa, kadto ra sang nakasugod sa misa hangtod sa katapusan. Kanang wa kasugod sa misa, gamay na lang Ginoo, tiil na lang tingis Ginoo imong kanon. Di na tibuok Ginoo. Kano sa man magsugod ang misa? Ano sa man? O makibaw kano sa magsugod? Kana gyung inigkanta sa entrance song. Kinsa dinhi ang nakasugod sa entrance song? O siyempre, kasugod gyud mo karon nakasugod mo karon. Kinsa dinhi ang musimba gyud so far sa inyong kinabuhi nga makasugod gyud sa entrance song? Ta sa kamot. Bantay. Unya sunod, kanang naminaw gyud sa liturhiya sa pulong, dili matog. Kinsa dinhi ang maminaw gyud kada humilis pare, di gyud matog. Ta sa kamot. Mayo. Kaya nakadungog pa mo. Ang uban, wala nagalaway na. Dugay. Tada. Unya, ang ikatulo, kadtong muhog yun kolekta. Dunay gihalad. Kinsa dinhi ang muhog yun kolekta. Ta sa kamot. Nadaan pag yun ko. Wahay gihalad. Sige lagpangayo. Mauna mo simba gani, magdagyo kag halad. Ang uban, dado nilang halad. Ang una nilang abot, ihalad. Mga mais, mga unsa pa diya. Ang uban, dado nilang mga baboy. Ayaw sa ng baboy, buhi, mga kanding. Basta ihalad. Kay nga naman, atong pasalamat masanis Ginoo, kay ang lain na sang meaning sa Eucharistia, thanksgiving. Munang naata din ni tree of gratitude and petitions, pangamuyo o paghalad. Halad kita. Ang di mo halad panahos misa, na miligro na nga wa ka appeal sa misa. Niya lain sa nimong paghalad, kining atong pagpamalit og slots. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag sitiyo? Ta sa kamot. Sitiyo ba? Slot. Hala. Kusog kay mo request og paayos niyong balay, nya wa gyud mo dinhi mo kuan. Kus mo reklamo gani mo di mo tagaag bugas inig panghatag kunya di mo mopalit og kuan. Sitiyo. Tanawa unsa gitag batasan? Unom ra man kabuk aning grupuha, unom ra kabuk ang kuan. Christ Transforming Union. Tag 100 pesos ra ni atong sitiyo. Di mo mopalit. Tala sige ha, gikan karon hantod naman ni pizza 25. Naapatay balanse nga 329 na lang ka slots. Gikan karon hangtod pizza 25. Pamalit mo bisag mo sobra ra ni, bisag mo sobraan ta ni. Ang atong halin sa sitiyo niabot nag 63,671 ka slots, napay 329 ka sitiyo. Oh, sige. Unya ang atong SBF dag, kinsay nakapalit na og SBF dag para sa kumbinto. Ay mo kauwaw. Uwaw mo kanindot ana. O naay unom ka buok. Pastilan. Sige, gikan karon hangtod sa Enero 1 atong paningkamutan nga makapalit tag usa lang ka slot. 500 ra man na per slot. Usa lang. Ug wa mo ikapalit pangawat. Usa lang slot. Ayaw lang sa doy. Ang ako lang, huwag mo ikapalit, kuhaa lang ng inyong pamahaw. Kanang pamahaw ay namong pamahaw or kanibakang panihapon ay namong panihapon. Ang budget ninyo anak ko to pizza 1 sa Enero na nang ipalit og
sana SBF dag 4,207 atong halin na pay 55,793 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. So ato ning gihimo nga naman pagpakita ni nga nihalad tas Ginoo, labi na gyud og mopalit mo sa atong disap nga tag 500,000 ang kada slot. Investment ni mukita pa mo, makapakita sad mo og kahiusa dinhi sa atong katilingban. Ug ang ikaupat nga nitambong sa misa kana gyung mukaon, mukalawat. Kinsa man ang taong angayan mukalawat sa Ginoo, ang walay sala. Kanus aman ta way sala, basta mangumpisal ta na bunyagan ta. Wa gani kay kumpisal-kumpisal, hala pangumpisal gyud. Mulapas na gani kag usa ka tuig nga wa ka kumpisal, di na kaangayang mukaon panahon sa misa. Kaysa kuan pa ka, sa kutsara pa ka, puno na kas hugaw, way hugas-hugas, nya siging kaon, ganahan mo mukaon gamit ang kutsara nga purting hugawang. Ganahan mo, dili. Kanang usa ka tuig, wa gyud siya mahugasi ba? Mugamit mo? Or ganahan mo mugamit sa inyong kamot nga usa ka tuig, wa gyud mahugasi, way hunaw-hunaw usa ka tuig, mukaon mo kinamot? Di oy, bisag unsa ka limpios pagkaon, basta ang gigamit nimo pagkaon hugaw, di pwede. Muna ato ginang hinumduman nga manglimpyo ta, mangandam ta. Muna panahon sa itong pagtambong sa misa, kinahanglang andam ta. Si Maria naghatag og kalinaw kay dili lang siya andam, ni kaon siya Ginoo sa iyang hunahuna og sa iyang bakba, iyang gikaon ang Ginoo og nahimo ang Ginoo nga buhi diya sa iyang kasing-kasing. Naiuban nato maglalis asa man ta mukaon sa Ginoo, kamot o bakba. Di na mao'y isyo magluhod ba o magbarog. Di na mao'y isyo. Ang isyo sa pagkaos Ginoo ang atong kasing-kasing. Andam ba? Magunsa man og sige kag luhod unya imo pag yung kaon ba pero kusog kay kang mangaway sa imong isig katao nga mokalawat pinaagig kamot. Kusog kay kang manaway hasta pare imo pang sawayon kay sayop na siya. Pastilan. Kada lang imong pagpanaway, kanang pag-ingon nimo nga dili na pwedeng kanon ang Ginoo pinaagig kamot. Ang imong yung gusto kay parehas gid nimo nga bakba gyud, nya magluhod gyud, usa na kadako kaayong panamastamas sa kinaiyas Ginoo. Ngano man bisag unsa pay posisyon nato maghigda, maglingkod sama ang mga masakiton atong pakalawaton gahigda, usahay galingkod, usahay gatiki, gaagas panglaway atong pakalawaton, dili kamot, usahay o kadaghanan gyud ba pero galaway. Pero ang Ginoo di mahadlok musod ana, basta ang kasing-kasing way sala. Sige, lingi imong tupad. Inaandam na kang mukao Ginoo. Sige. Andam. Kung wa mo maandam karon, pangitag paaging makakumpisal sunod misa. Pero mintras tanto karon ug wa kay mortal sin, pangayog gracias Ginoo, pangayog pasaylos Ginoo mo na ang misa sugod sa sinugdanan hangtod Dios katapusan dayon ng kalawat na aginang pagpangayog pasaylo. Ang katapusan natong pangayog pasaylos Ginoo, kordero sa Dios, maluoy ka, kordero sa Dios, tagai may kalinaw. Nya sunod pa gyud punan pa gyud Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kadimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Himuo nato na nga kinasing-kasing ug ang Ginoo mosud na nato. Nya moingon dayon ka, Lord maningkamot na gyud ko ron, mangumpisal na gyud ko. Kay wa ko kakumpisal sud na sa lapas na usa ka tuig, or wa ko kapangumpisal purti na nakong pamalika sa akong anak, ako na ning isangyaw ang maing balita, dad-o na tikas akong anak. Ay nigadto nimo si imong anak, maingon din kaniya pagkabulahan nimo day.
Mura sa kag si Isabel ba, bulahan ka Maria. Mingon ni mo anak, nganong bulahan man kuma? Kay naanay naghigugma ni mo nga way kondisyon. Kinsa man na ma? Ni as imong atubangan siya. Hilasa gud nimo ma. Nya inig insulto niya nimo, moingon dayon ka, bitaw. Hilas ko sa una pero karon nakaamgon ako, love gid etika. Andam na kong magpakamatay para nimo. Tanawa, di ba? Ang imong anak, mugakos din na nimo, ma, nganong karon pa man ka nausab, nga hapit naman ka mamatay. Mao day, Matthew na sa di ay. Ayaw, sugdi ginakaroon. Practice na imong tupad, be. Sige, ready? Lingi practice ba? Sige, lingi. Yaing na dayon siya. Sugod karon. Ako nagyug kang pakamatian. Sige, ready? Go. Wa mo'y klaro. Sige na, manindog na ta.